Na. Iyang. Hoy, thank you so much sa blessing, Manny. Iyang tubo, isa, duha, tulo, upat, plus lima, nga nasa silubing. 9 ka. Cornito ang ipalit ni Maring Inday. Thank you so much for the blessing. Tungod ani nila. Ha? There's a lovely. There's a lovely. Hoy, thank you sa mo. Thank you, ta. Thank you, ta. Unta pa na po. Paano sa ta? Bye na po ko naman eh. Dugdo ko nga Ano na ko no? Hoy! Kanina ko laman mo gabi lang sa. Diba? Ba't ka buhok? Hindi ka ba yung team na lang? Ha? Ayun ito. Kanara panso. Kanara panso. Maring, royal po po ano si Day. Dam, bari 20. Yung Day, royal. Ako yung init mo. Ha? Init ba? Init. Ako tayo init. Anong init? 20? Oo, ano man ang bayan? Mga on, ice cream. Gikan pa mi dito sa kuan. Wala na, nabili na ni Tamlero. Saan? Yan yung masasaan eh. Oh, muna ba ni? Yan na. Kano mo? Tay, kano tay? Hala! Hala, salamat Maring! Nagpaot ka na ako sa mga bata na. Aw! Abi na ko sa ako Maring. Basin ka. Bayad ka daw kag wala tuo. Sige, kita kag star. Malipay daw ka. Hoy, may gani kay na. Mamat me? Atong. Saglit ko na may Kumain ka. Kumain ba? Hoy! Magmuna ba galit kayo? Ah, 7-Eleven na sa tawag mata. Abo na tuloy, pre. Kani guys, si Maring Inday, kung naalang yun siya, dili yun siya aglaog. Maunang, thank you so much, karon ni Maring Inday sa blessing. Always, thank you so much. Kauna lang po ako yun, kaya gusto kong sila rin magkauna. Okay, marag makonsensya, matatla. Nada, kaya kung siya dahil. Kuan gyapon ati, kanang sagol-sagol gyapon ha. Butang isa pay. Pila to? 140? Lager, madagi ako din si madam. Lag-lag ta, gani madam, kay Labi na siya. paningkamot ta madam. Ang kamot, magapalit sa pinlod para Lagi, lugaon. gani. Labas magud kaayo siya, mao nang ni palit ko. Ang sulduhan, naka-permit nila. Oo. Ako na nagsweldo sila kay Nausay, aguna ang utang. Ma, Kalikayan, aguna ang utang. Kano saan din nakuha, madam? karon pa yun hapon Dito rin sa Burito? Oo. Hapon Salida. nagtindunggo. ay ako biit, pero Ay, palit sa kuha. Nagyatol ang biis na to. Agoy. galing ka naman Galing mo ni ang kuan. Nang kay tingog ba? Huwag lagi kayo sa ka. Nang birthday galing ni Hindi, na-mista Oh, pista di ay. Ay, okay, pista man ito sa 8 no. Oo, sa kuan Nanapan ba? ninyo bilis di ay. Asaan? Oo. Dili, saan sa expansion dito sa. Panson. Asaan naman na ah? Sa Saan gani? Sakop. Sakso man yung giingon. Ay, ka na mangutan ako nimo ba? Mangutana ko si madam. Dili 8. Karon. Oo, gahapon karon. Unsa man madam? Ay, kinag-vlogger pa na gani ay. Kani hinaditang ba? Saan man ipagkuhan? Sa Facebook? Kana bitaw ba? Vlogger Kana na bitaw Jasmine. yung kuan? Karon tutuan ka ni madam. Oo. Magkuhan ka dani. Kinanglan ka na nag T-number. Dayon. Bank account. Kaya kakuan mo ko ba si ma-scam ko ba? Dili, i-set up man nimo ning kuan. I-set up man to nimo ang kuan. Isit up. Pwede na people. Di ko kabalo sa PayPal maring. Sa Sa pagka sa PayPal. Pag-sit up sa payment, Facebook payment PayPal. PayPal. Facebook Oh, payment PayPal? Okay na may tutorial anak. Sa PayPal. Ingon na lagi ko kung saan yun siya. Ay, Okay, set up naman na siya sa kuan payment. Yan sa may
kuan na naman. Kuan mo sa Wala pa man niya Wala pa na gisita. akong gikuan. Wala pa. Ayaw sa nagtuklo ka. Ayaw sa nagtuklo ka. Ay, muna ako mangutan ako sa mga vlogger. Di kayo mga Oo. master kasi sila dahil. Magkuan ka kung PayPal, di man ko kabalo sa PayPal, tanaw lang ka sa tutorial. O, di na ka mo kuan number na na. Sa Yeah, sa kanang kuan. PayPal. O, PayPal. Ikuan Yeah. Yeah. Kuan page sa imong Facebook. Maya Mia. Mayami. Oh, Mayami. Hello. Wala noon. Gatanaw man na sila. O, PM lang dayon dam. Mga vlogger. Agsubaybay Oh. kaya pananaw kaya midana sa imong mga vlog. Ang mga binukid. Katong dito mo sa Namista. Ano si Papa na to? Mga bulaos man lagi. maong Manang- lagi. Ay, libre na maguna siya dam kung mamistat ta. Bitaw tinuod. Ay, kasuwat na ko. Nakapalit namin sa isda. Nya palit ko sa bahog karon kay murag ang bahog dito. Tama na karon or tama ra ugma. Ikaw, wala niya ako wala nito. Parcel? Ayun din. Kabar kabulasan ka. Ay. Hello. Sa Bulacan. Ah, lagi nagkuhan ka kahapon. Namay nagkuan sa yaha. Tawag? Oh. Wala man na ay nagkuhan na receive na ang kuhan. Diri balingon. Wala pa? Maria Lourdes Abar, guwapa, mistisa, lamion, putot lang. Agpalit sa kubahog maning. Dakaw na gali na Ah. ra na ugingan. Magpalit sa kog bahog. Kay gamay na ang bahog dito. Kuan ako kanang beef pro. Beef pro nga starter. Hello. Oh, pila ba? Tag pilang kilo? Tag 43. 43, napulo ka kilo. Kilo. Oh, Dayon. napulo maora. Oh, napulo ka kilo. Napulo ka kilo. Lagi atod ang kwarta. Diyan. Napulo ka kilo na. $43. 43 na pulo. Ada na lang isa ko. Ala, asa ka si Janjan. Magpakuha rami. Uy, maring si Janjan, maring basig ko na. Dadto. Ano siya? Tanawa raw. Dadto makuno sa atbang sa kuan, merkado. Naana. Kana lang. Oh. 4:30 kami. Salamat ha. Salamat so much. Kapakadat lang. Ayan na lang. Di, madaog naman siguro na ako na ah. Ha? Madaog na ako na. Ay, grabe mo. Oh. Siya ba? Kaya pa yato dito. Ade. Oh, ani una lang na ako niya. Ha? 39 of 30. Ano na mo? Oh, ako lang kuan. Salamat ha. Thank you so much. Oh, daog kaayo. Bye. Ay, starter lagi ni siya. Starter nga Big Pro. Akong gipalit. Wa pa si Zanzan? Wa pa man si Zanzan. Dali na tamarin. I-chat ba? I-chat. Yung pat na lagi. Lubat na ka? Diyan ako diri sa ilahan ni Lilin, di ara ang akong bahog nga napalit. Ang motor akong gipagawas ni Riri kay di ko kabalo mag pagawas sa motor nga danlog kaayo dana sa kuan. Atubangan. Murag flat ya Rida. Ha? Flat eh? Dili. Pangas na ko kay nag-ulan na rabasad kinuuso. Nya nag-brown out kuno dito sa bukid may lang og wala na nag-brown out pag abot na ako dito karon say wa pa man ko ka-upload sa isa ka channel.
Nya si Lilin Dani murag mag-utang sa pako. Mayong gabi, gikan man ni sa bukid na nagpamig pako. Kaya para natin sudan. Nya okay na ka Angging. Okay na. Sud lang sa. Lagi. Monetize na si Angging and congratulations. Manghinaot ko nga di ninyo ma-skip ang among mga ads tanan na ang pambato kanang ads kay maura man ay maka-income mi. No? Nya si Angging monetize na. Ako nga doon si Angging kay para akong i-congratulate. Nya dalon na lang ni nako akong dala. Ari na ko Lin. Re. Ari na ko. Na okay na guys Na okay na. ang channel ni Angging. Monetize na jud siya. Hala. Daghan kay salamat guys sa inyong pag-support sa akong channel. Daghan kay salamat. Na-monetize na kita sa wakas. Ads dayon oh. Banatig upload Angging kay para makasildo ta. Baratar upload para makasildo. Daghan kay salamat guys sa inyong support. Daghan kay salamat. Nahulog naman ni nga mauna ni ang among trabaho diri sa bukid na manghinaot ko sa inyong suporta. Nagsuri-suri pa mo dito eh. Ha? Nagsuri-suri pa mo dito. Natughan gid sad noon. Nangaligo mo dagat eh. Wala nagkaligo kay kuan naapiki naman sa oras. Adil Kipangkapoy pagumag katong parid-parid. Kipangkapoy. Liwas naman gid na ilaha. Sorry na kibali sa. Oh, sorry sa Berhin. Isakay-sakay. Unsa man ila day daplin baybay kay na may dagat at yung giatuan. Oh, daplin sa bye-bye. Nya karon guys, diretso na sa din ko sa bukid kay nag-alindahaw na baya. Lagi uwan di ganin natin. Lagi na-brown out ito. ito. Tugbong sila. Lagi. Oh, karon pa mi kauli ni Maring Inday. Oh, kami. Wala pa kay agpa kuan pa man to ah. Agpa unsa prenatal. Buros ko no to ah. Nya. Are na ko geng. Jong. Dani ra ni nato isang-sang. Oh. Di anak ko diri sa ilahan ni Ingkumiloy, diri ra nako gibilin ang motor. Di ko dala sa motor dito kay grabe kaayo ka. Danlog ang dalan la na unsa man ni atong plate number day, nginahiwi man ni aday. Nya wala diri si Madam Joy Joy. Nilakaw si Madam Joy Joy. Ay tuwa sa balay si Madam Joy Joy sa amo ah. Sa sentro. Naaglaw sa kuloy. Napulo ni kakilo ang akong gipalit nga kuan. Starter na ni ang akong gipalit nga bahog. Kay datong miagi nagpalit ko og 3 ka kilo nga starter tapos 2 ka kilo nga early win. Nya karon akong ibahog sa ilaha starter na. Nya kini napulo ni kakilo ang akong gi palit. Agoy. Okay. Okay. Dali na. Sala ka. Mga kabros ka pasanta ha. Tara, ang titi. Ang isa po di. Saban. Saban. Ha? Nya. Ati man na ng isda. Ay giparong man noong gana pa gid ani. Tingali kay gikan sige na. Agi, unsa asa kawayan? Basig sa drama nimo ha. Sige na. Kami hapon na dayon ta. Nagbahog na ka sa baboy? Ha? Giayo baka nimo pagbahog ang baboy ha. Ang kaning bahog ugma na ni gawas diri lang sa niya. Imbisa ni mga kuan agihugasan ng mga isda. Ha? Prito ka? Sa man di mong kuan dani di ay? Sa niya? Silipin? Ay ni kuan ang kuan mo ikubag. Andi di sa di. Sa man niya?
May pamagsabaw ka. Kay labas man na kayo. Pwede sa ka magkuan. Kilaw. Kasi may prito. Sabaw na sa mga mula. Agoy, di ko prito na sa bawon. Itoy! Ikaw sa kanaog sa dito. Kanaog dito. Kanaog dito. Ikaw lang gila ha. Kanaog dia. Doon, dia. Naog. Adik dah ni di. Saka dito saka. Dia saka. Kau saka. Be. Saka. Ikaw di ka patutoy ha. Hawiran ka. Pwede man ka patutoy. Na tanawa di nagtutoy na oh. Tutoy na sila duha. May hawiran siya. Hawiran kay dili ag patutoy si Daniela. Patutoy ka. Muta naman kay muta. Daniela. Kuan na prito na si Sherwin siya. Prito ni mo na ay sa bawon. Manihapon nami kay nakaluto na si Sherwin. Nga naa siya giprito, naapod sad siya sabaw. Nga naapod sad siya kinilaw. Nga kay dili manihalang. Halang kay niya? Kani? Sino pa kipukan to? Kuha ni mong limosito sa kuan? Hapo magyapon ni kiguang na ha. Yang bitaw. Kulitan mo gani. Rawa. Halang sa ka na ah. Ako ganahan sa kinilaw jud kana jung halang kaayo. Maglambig gid ang simod. Para mga matay ang mga daotang espiritu sa atong simod. Baba. Tutoy. Ikaw sa tidik sa kagpatutoy ha, Daniela ha. You're so ano kaya. Ang hapon na dahil pa. Isa ka to danit no? Ha? Sino naglayang tiyan? Ada di? Sige. Mali na. Hindi na kay kaanata. Para mga tuog na dayon kay grabe katugnaw kaayo. Diri sa bukid. Atong tilawan ang yahang kinilaw. Kani cook before ka magkuan imo ning kumuton sa kuan. Kumutan ka. Suka. Kaya para kawala ang langsi. Di kaawat akong kinilaw na sus. Ano ko? Grabe ka lami. Lami di ang kinilaw. Ako na ma. Grabe sa baw ma. Hindi, ampo na. Wala ni mo kumuti sa kuan ba? Kumutan lagi. Di ka mo. Di ka kabalo magkinilaw lagi. Di ka ba. Ini kahalang, di magani kay halang. Ay, halang kayo kay para. Dako kaya ko yan. Ako dukok ma. Anda? Ako kaya ko yan. Di ka kadaw ko na. Posible di ka kadaog. Na, kapara na ko na. Gina, ampo sa. Baili. Amin, nagampo na si Mario. Manihapon ta, tanan. Manihapon. Kuya Juan. Kaon ka guys, kay lami atong sudan. Kinilaw. The next day. Mamahaw ta ninyo guys, kay nakaluto na si Mario. Di ay yahang prito nga bansi. Yan na ay sobra kagabi nga gitanlaran. Di ah. Sige na, ampo na. Amin. Karon sugdan ni Uncle Ferdinand ang paghimo diri sa kabinet. Siya nga akong gikuha kay si Kukoy walay chance nga makatrabaho diri. Nya tuas ang kuldad to iyahan nang tabas ang marin para gamiton diha. Nya ang kanin dura box ako sang gigawas dani temporary.
Tara si Uncle dito sa atong waiting shed area. Then, ang kanang Durabox, ako na siyang ibutang diri. Then, pakatan ako dani nga masigo to ang Durabox. Kay para sigo siya. Nya, mamahaw ta ninyo guys. Abangan na lang ninyo kung unsa ang resulta pagkahuman sa atong gipapanday karon. Ug Mami Vic, dagan kaayong salamat sa tanan-tanan Mami Vic sa mga blessing nga imong gi-share sa amo. Dagan kaayong salamat. Niya ang katong kuan dani pa nako gibutang. Si Mario nagkauna na. Mga unta guys. Kay lami ang sudan nga gi luto ni Mario. Kuy ko tiniro palog di. Sabaw. Sibo gamay. Sibo. Tinidor ko na ita. Abangan na lang nyo kung unsay resulta sa atong gipahimo nga ang kabinet. A few moments later. Pasiunang panday. Pasiunang panday. Di ana. Nanay na tao dani. Ay wala pa ni siya nalansang dani siya guys. Nya ang kay dani kuwang pasad ni siya dani sa isa ka aping. Kay kung butangan sa siya kuan angkol. Apiki na po da. Sira, Sira. murag mahimo ra. Sukdo na ko na. Butangan sa sira. Ang kani magod ni mag Tabo man. ha? Ah, itabo ang sira. Ah, tabo ang sira. So dani. Dilo mo siya kung masirahan. Pila yan ko na. 42, 20, Wala nagkapariya sa sukod man. 21, Yang dito sa kuan okay. 21. Maabre gid siya, Chi. Ang maabre siya. Maabre siya. 21, 21, 21. maabre gid siya. Kapas siya og 2 inches kapin gikan sa imong katre. Gikan dali sa katri. Gikan sa kilid sa katre. Ah. Pwede siya masirahan. So magpalit ko isa ka ingani no. Kuwang og isa ka ingani. Oo. Daw kuan dayon. Cancelled hinges. Ha? Cancelled hinges. 4 ka buok duha. May kabitan sa para kabit sa sira. oh, kabitan sa sira. Cancelled Canceled in hinges sa graba. hinges. Ah. Cancelled kita sa graba. Ano siya? Wa nagkapariya sa sukod Kini dili tunado ang aligi. ang haligi. Lalong Ang ilalong may sukod. sulod. Sakto ang sa ilalong. Ang kanira dami sa taas. Sila tigiban para tanto. Ah, tigiban ang gato sa kuan. Ako maligi ato yang Kato may kining kahoy. ah. Kinakawan man ang taas man kawan mga diri. Oh, Katong dito suok wa nagkapariya kawan sa ka sukod. diri. Ang sa tunga. Kawan bang tunga. Ang taas okay. Ay gamay naman sad ang kuan niya Gamay ra, kulda. oh, gamay ra kayo. Apil man sad pahina diha. Napangita pa kayo. Okay, hindi siya gamay ra magayang kawan. Kung nilit sa ilot kayo. Ang kana pagtaod sa ilang plywood kul bali na or Kini. Okay ra. Asa man ni pa bang adi manido bulo. Ay, bali. bali na da. Bali. Agtuman lagi to ang kuan lagi di ate. Kana bali. Duduk tau Bali man na tanan. Oh. Kani may insakto. Kini man sakto kini. Kani. Apa sih orang ini? Na design. Bali na bali. Tahu dah ni kita hitam.
Abudo ko yung tabla. Bali na siya. Di mo kayo kumawot. Madaanan ni Ismail ba? Gamay lang siya. Kuhan din sa gamay, sapsapan. Gamay git. Kuhan. Pero ang dahil sa ubos ko, sakto na. Sakto na. Ang kanara na da. Ang kana po yung sapsapan. Ang kanin na sapsapan naman. Di po siya kuhan. Ini na pabigas. Royal, yung magkikuan? Ha? Walay royal? Ko? Nagtrabaho si? Adapit? Tala naman niya pala. Nya? Patong man sa semento, ibusan ba niya niya pagma. Ito diyan. Para bugnaw kaayo. Muna ang gihon ni ang mamibik nga mga kortina, towel. Pwede di siya mabutang. Yang katong kuan kol at katong puthaw i kortihan na to siya. Buhatan na to siya og sing-sing. Ah, sige. Katong marin yapon na to bangagan. Ah, marin bangagan daw ikarga din siya. Oh, isulod na siya. Isulod na siya. Oh. Mas kuot din siya. Oo. Pilit siya nga mag-press. Oo, tayo. Financial mathematics. Okay na. Okay na. Naman ko gipalit kol nga kuan katong Seat bracket. oh. Dili na siya butangan ang tunga. Murag wala. Murag walay kahoy da na Sa maabutan. kataas ni. Ano na to sa kataas. Kung naay maputa ni nga kahoy, sa taas-taas man niya, pwede na ito sa matauran kay hindi na po babag na. Murag wala. Murag wala kay tunga siya. Tunga ra daw, like tindog daw. Oh. Tukluko na to din na baka. Layo ra iha kuan. Naradaan niyo. O, kinirang nagbabag, wala ng tindog. Oo. Dapat naman si tunga ang isa. Mm. May purpis man ako. Wala Abot siya. lang ang abot ba ni? Di, kit kaabot. Adi di siya kaabot. Di siya kaabot. Ang dili na lang siya Pwede ra magkuanan. taas, te. Ha? Pwede ra taas ka na isa, o. Ada na Kawit butangan tadi, o. siya. Dili na to ipilit. Ah. Dili na sa ubos. Balihon na to siya. Oh. Kaya na may kahoy, o. Na. Oh. Isar lang niyang kuan. Moy pugong niya no. May pukong na to. Ay, lantaan lang to sa ni. Sige, line. Hindi na hugot lang siya kaya. Buti nun siya kayo. Di siya sugot siya. So, dili na din ang ako masan na ipanghanger. Kay kanang time nga maglakaw ta. Sali pa ta ukay-ukay to sa ilalom di aka nga gubot ang sanina. Mas may nang nakahanger siya kay para diretso na dayon kuha. Kay hindi makaha. Abot siya. Ato lang ni espesyala ng bangag. Ah, ang kanang dana sa kuan. No, kanang tungod sa iyang kuan. Tungod sa iyang kuan. Tungod sa Marco. Mm. Okay, Marco.
Wa man diha kay ang iyahang pagbutang dana kay paana man. Oo. Wa man niya butang yan sa Butang tunga. sa tunga. Mao din nga niburot na siya. Burot. Duha ka pira mo gidong ta na. Oh. Wala okay guys. Nasa dapit ang marko de. Ang putol sa kuan kol katong ang sa to Ah, tubo. oo, karon na. Walay para putol nimo na Wala ko nakadala gabas siguro. Wa nimo nadala. Sige lang. Ngita mo na siya. Kay na may sobra sa katungkuan. Gihimo na ko sa Gihimo na ko sa kuan, hayhayan. Kani na siya pwede na siya dadto. Mas maayo dani magkuha na ko gabas po taw dito. Ha? Magkuha na ko gabas po taw barina dani. Ada na sa kuan. Apa gisnak sa kul? Sobra na ni siya kul da. Oo. Sobra na. Sobra na ni siya agay magamit ni nako siya. Sa babag dito. Oh. Kini napakaling gamay oh. Ito panikuan sa gamay sa diha para datong sing-sing katubo. Oo. Haring-haringiran. Oo. Kani magamit siguro ni nako dinhi oh. Wala lang ko'y gabas. Ako ni gabason. Dani ba? Abi, dani magamit din ako kay butangan ako sa kuan. Ay, dani siya. Ay paglabot diha. Kay kung may gabas po taw nimo din, di na ko kasi. Kul. Gabas nga putaw wala diha. Wa may Paano na ko mo ko nakakuan nga. wa may gabas sa putaw. Ang drill bit na may barina, ang drill bit na ko nga steel. Kay katong seat bracket dili niya kuan. Dili magud niya kuan ang kahoy. Kahoy. Dili niya mat. Oh. Hala, napatsadan no. Dilo. Kuhaan na ako ang hanger. Mao naman siya isukod sa kuan kolda, hanger. Iniasa ni mo ito utang imong kuan. Ang Ini ang maring nga sobra. magdana siguro na ako na kuan, ibutang kay para sapatos. Atong kuan. Dana sa kuan. Pwede man siguro dana. Kay aron gan dili basi mapakog sa kay sa taas-taas gamay. Ha? Pag naog basi mapakog ka sa CR. Asi dani. Datura. Dara? Oh, dani ra. Gamay lang gamayon. Oh. Dili lapad ra man kay kuan siguro na. Na igor bitaw ma tungtong ang kuan kol. Sinila sa batos. Oh. Pwede na dito na may Kay dani di nani kuan ang dani. Wala okay kaayos siya. Sukod dara. sukod na siya kay mumanggi nang sukod sa plywood nga 16 inches kay Oh. aron dili sayang ang Plywood. plywood matulo ang iskabuok. Oh. Nahigo ra gid sa sangir. Igor as siya. Bahalag maana siya gamay dia oh. Kana siya ang sukdan ang hangit na pagdukang hangiran. Kay para pagkuha sa kuan diretso na. Sanina. Kani pwede naman ning sa buskol di na butangan sa kuan. Ako man tanang giapinan dito oh, katong isa na ni kuan. Andi ni pwede na mabugatan na ay akong ibutang bisag gilansang dito na akong Gibutang dia sa stopper stopper niya. ilalom. Kini pwede man tuya po ni butang stopper. Kini na ni mo giputol. Clip dia. Kaya ang ubos pwede mabutang sa sapatos, Sapatos. suksukan. Muna yung ito yung akong itap. Kasi yung may Body pillar. time out yung banda ni body pillar. Ang kani Dani, akong ipakating ni Dani kay para ang katong Durabox diri butang. Oh, tama ba? Tama ba atong kuan? And thank you so much jud Mami Vic kay si Mami Vic pud sa nag-ingon nga pwede siya ganito, ingani, butangan sa ingani.
Kay wala man jud ko'y idea. Nya ingon si Mami Vic, atong lagyan ng ganyan, ganyan. So karon naa na tay ingon ani diri sa atong kwarto. Ug daghan kayong salamat Mami Vic for your advice and sharing your kuan ingani nga natay ingani na short me kay kung dani di ay giduha siya ka shelves dani pwede ra di unta kaso kay naa naman ni siya kani niya kasya lang sad siya kay ngano ang whole dress niya kasya lang sa dani kay gisukod nako ang kani siya kay ang purpose nako nga ingani nako ako mga sayna kay para pag maglakaw ko anytime ra ko pwede mo kuha diretso dili na magbira-bira pa didto kay kung magbira-bira didto naay tendency nga agka nga gubot agka nga lumping ang pinilo ni Mario niya agyaw-yawa na sa dayon si Mario Sherwin mo na nga ngani na lang so insakto ra pud sad siya ang sukod kay kung naay pantalon sad insakto ra sad siya so okay na ni siya guys hala ako saning limpyuhan ang diri sa kay naapod sad ko gi-order kani siya guys naasad ko plano sa wall pwede na to siya ibutang sa wall kay pintal man lagi unta dani sa wall niya naman ko nakita sa TikTok na budol na sad ko kani pwede ni nato siya ibutang sa atong wall niya daghan man kay ni siya akong gi-order na pulo man siguro sa book or 12 kani siya ingani ka kuan na ingani ka taas sa niya pwede ni nato siya diha ana pink na dayon ang atong color sa atong wall kay pink man ni siya oh di ba abang-abang na lang jud mo niya ang kaning dinhi wa pa ko kay baw sa ibutang dani niya naapod ko gi palit nga molding pwede siguro ipataod na lang sa tunako diha murag short to akong molding kay katong pagpalit na ako sa hardware katura man sa duha ang nabilin nabay plastic nga molding kol Plastic. oh Wire naman siguro. One. kahoy din siya kasaga kahoy jud kani dani na ako ikating na abog man dani gani kani mga sapatos nilaban man ni guys limpyo na siya chay kani sa patong ko anak ko dani kani mga sapatos po ni Dani kani mga sapatos ni Dani daw kani sandugo ni siya Ginoo ko nasayangan jud ko Dani kay nabuwad man ni sa init nagtikungkung kani di mga ingani mga crooks di ni siya pwede ibuwad sa init kay ngano agtikungkung siya agkatuskid kaya pa yung kanilas Dani ni Sherwin pa niya nasuot naman kaya nakuan pa kanina nasuot niya naton siyang kwaong Dani kay gabason man ni siya jay kani gabason ni karon nya ikasya lang ang katong kuan ana ang Durabox so dili lang sani nato siya tambak tanan di ba sa siya lang kay bayuta kani sa may Dani kani po Dani mga bag ni siya jay naidahan mga bag Dani ganahan ba mo Dani char ang katong mga uban bag ay nako katong i-order nako sa TikTok di panghatag na to nako kani ako ning i-check Dani kay kung hindi na kinanglanon ilabay no ako ni i-check kani kay ligon man sa di siya nga bag walang dyan ako nakuan. So, na naman tayo kabinet na, maplaster na dahil natin atong mga gamit. Uban. Kani, dugay na ba ya kain ni siya? Daw kinaligunan po sa kain ni siya. Na bag. Na, tanaawa. Kinaligunan kaayo. Ang akong palit Dani kay si Tinta rabaya ni siya.
Pero pwede pa ni siya jay. Ato lang siyang laban. Naharos lang ni ang iyang zipper. Pero pwede pa ni siya ilisan og zipper. Diba? Sosyalan kay ni siya nga bag jay. Oh, kani. Napay ko ang dami naraman din ni akong gipangitaay. Oh, wa na gidamok pin shop ba ni siya. Pero ay nasa chika dia bayot. At di man na ni imong kuan. Dana lang sa kaha. Nya pwede na to siya kuanan. Kani pahimuan ni nako siya sira. Magpalit ko og kuan, magpalit ko og another ingani. Another ingani. Kay ako na lang jud ni siya pahimuan og sira. Kay para walay lamok diri sa atong mga sanina. Nya ang kani dani sakto na ni siya dani. Ligo naman sa siya. Ako siya pabutangan sa dinhi dana sa inganani. Kay para nindot din sa taas. Din ang sira taman ra dani. Dani daw dinhi. Dili na siya pwede mabutangan og sira kay ang kani yat-yat na nya pag magsira kuno magsagid diri. Kay ang kani diri wala man ni siya ingon nga na straight jud ang kani dinhi nga pagkasukura. Mao na nga mo sangit diri. So ang sirahan kani na lang dani. Diha. Oh, thank you so much, Mami Vic. Wala pa ba ako nakakaligo, guys. Nga, nanawag ko kang Lilin. Nagpakuan ko sa lechon manok. Kay lechon manok na lang dahil ang sudan karsapan ni Udto. Kay kumutugbong pa ko. No, naka-upload na nung ko sa Maya Mia Lifestyle. Kay kaghapon wala man ako naapas pag-upload kaghapon sa Maya Mia Lifestyle. So, na-uploadan na ako ang Maya Mia Lifestyle karon. Ang kuan na lang, Maya Mia. So kanit ato paning i-upload karon sa Maya Mia. Ug daghan kay salamat jud Mommy Vic. Kani ka Mommy Vic di ani. Oh, di ba? Thank you so much. So ang diri nagkalatsing pa ni Dani. Nya ato ra ning ma-finalize karon tanan diri. Nya ato sa ni isiguro Dani una kay para diretso na dayon maniudto sa dayon ay din balikan ni Adani. Oh, sakto na dayon. Di ba? Sosyalan kay kini siya. Unsa ni siya nga bag? Kay pwede na dahil ako diya mahanger ang akong mga bag-bag. No? Sagol na dani ang mahanger nato puhon. Pwede na ito mahanger nato sa nina, mga pantalon. Kay taas man siya. Nya kani ato mga bag, pwede sa nato ibutang diha. Di ba? Puhon, pag nanasad tayo extra nga kwarto, kay continuous naman natong pabahay diri sa atong kuan, diri sa atong area. Ang kanida ni pohon kung kintahay og kuan kana ang naanay extra kwarto no kay muhimo pa man tag another kwarto, another house char. Ang ginabasan pohon sa kuan, ang ginabasan pohon dani sa para butangan sa kuan kana ang drawer, dura box. Ato na lang pud sa dayon siya tindugan. Iparehas nato diha para hangiranan. O di ba? Kuyaw kay kog kanang imagination. Bitaw, thank you so much Mami Vic. Wala biya jud ko idea nga ingani. Mag-ingani ko. Di ba? Na ingon lagi si Mami Vic nga pwede lagyan natin ng ganyan der. Ganyan der para maganda tingnan yung kwarto mo der. Kahit na ganyan der para sosyalan din ang dating ng ano. O di ba? Sosyalan. Thank you kayo Mami Vic. O di ba? Thank you very so much yun Mami Vic. Di ba? Wala to yung lumot-lumot Dani. Wala to yung lumot-lumot kay kilihaan naman siya. Wala naman siya Dani. Continuous. Ano ba siya? Bayot. Bayot. Para hamis. Para kahamis sa akong face to face. Continue ta Dani bayot. Sa pamay Dani. Wala nag-abog na di kayo ni Dani. Di pa samurai mo? Na. Sige. Sige na. Hait ba kayo niya?
Paingani-ngani lang ni siya, niwang kini siya pero hait ni siya bayot. Tigbason nga na ako dani, di ba? Putol ka diretso. Char. Thank you so much. Nya kani pangitaan sa naton siya paagi asa naton siya ibutang. Kamami VPN ni kani. Di ba? So, siya lang katong mirror. Nya kani na floor mat ako pa ni siyang ilisan. Okay, kani lagi katong niya aging lagsira dani kay kada abli na to kay alsa, kada abli alsa nya kay gikalit ni Sherwin og ana di nagaras ang atong floor mat. Putangan na sa tubo. May sangsangan sa hanger. Tubo ra kay ligon man. Anaan siya. Ano siya o? Tagay ko isa kangin. Kato kani. Oh. There. Andito. Ito yung habog-habog gamay kay dapat. Oh, habog-habog. Insakto ra gid siya na. Ito rin siya. Sa isa ka. Na diha. Ito ang sofdan. Kani binil man ni siya o kani binil. Tanggani. Yan na pa may daghan dani kuan. Mga basura. Kani tawil. Tawil. Yan na Michael Kors. Michael Kors na siya. Kani towel po sa ni siya. Kani bedsheet. Ni habol. Sulong-sulong. Yan kani. Sama sa ni siya. Sa ni siya. Samantha. Ba't mo sa siya nga bago? Samantha. Hapol may siya. Okay na siya. Sige, barina. Maragamay siya kulda. Maragamay ni siya. Kani. Lansang. Lansang din. Namising na po. Asa nang sakto na butang. Narato dali. Oh, di ba? Sakto rin siya, guys. Sukot kayo. Hindi rin po doon. Oh, di ba? Okay, kayo ba, yuch? Paparihura? Ato lang yung pagpapag ayo. Nakaabot na si Lilin ug naniudto na sila. Isa kong kaon kay ang akong pamahaw late na kaayo. Busog pa man ko. Nga nag-snack. Ha? Oh, asa man yo? Yulo. Dili sa murag dili sa Bisaya ri da. Kasa. Ano yung kan daw? Yung plaza. Dito sa iyahan ni Kwan, Beltran. Dako biya gani ko lang minuan din. Iyo ba? Di may Bisaya o. Mugduaon ba ka gambahe? Mayudto. Dako kayo. Ang Kaya ganon dako kayo sa kani ho? Kani ho? Oh, tuloy. Wait. Ang yara ba tilda niri kay singkit. May tuwang kay kuan dili. Ang mga ko kaya Iya tingog dani kay dako kayo. Dako kay tingog. Maniudto ta guys tanan. Si Lilin ang nagpalit sa kuan sa lechon manok. Kay kung magtugbong pa ko apiki na sa oras.